Kapin sa 1 billion pesos na ang nakolekta sa Mandaue City nga business taxes gikan sa mga nagparehistro nga mga negosyante karong tuiga. Sa katapusang adlaw sa one-stop shop niadtong Biyernes, daghan gihapon ang midagsa. Ang report ni Nico Sereno. Human ma-extend, niadtong Biyernes na ang katapusang adlaw sa business one-stop shop sa Mandaue City. Daghan ang mga tawo nga midagsa aron pag-asikaso sa papeles o pagbayad sa ilang dues sa business taxes. Gihangop sa dakbayan ang kasibot sa mga business owners pagtuman sa deadline aron makaasikaso sa ilang permit. Gani gipasigarbo nila nga sudlang sa usa ka buwan nga operasyon sa one-stop shop para sa business permit kapina sa 1 billion pesos ang ilang nakolekta. Sa mga wala kaapas, maningil na ang syudad og surcharge ug penalty sa mga business owners. Samtang karong buwana nasugdan ang releasing sa mga business permit dungan sa himuon sab nga pag-inspeksyon sa mga patigayon. Ang atong releasing mag-continue na siya, start na siya this next week, first week of February, including our inspections also for business 2025 business permit postings and displays kay required mo na siya sa balaod nga i-display ang atong business permit. Gibanabanang dunay moabot sa 15 ngadto sa 17,000 ang mga negosyo nga nag-operate sa Mandaue City. Maura sab kini ang gidaghanon sa miaging tuig kay matod sa BPLO kun dunay nanira nga negosyo, daghan man sab ang nangabli. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.